Mao ni si CB girl, na ready na naman kaligo. Mao ni iyang shower. Udtong tutok ang shower ni CB girl uban ni Yaya Mar. Okay, Yaya Mar. Bubuin na diha. Ay, nag-aw-awal na ligo kasi. May nag-aw-aw. Uy! Di siya mo reklamo, Mar. Di. Pero masako ni siya. Kuha na ba ni siya? Ang kisi-kisi. Palayo ta, palayo. Ang Palayo basa. ta. Kaya mo kisi-kisi. Ang naong oh. Yan ang kisi-kisi nga. Gamay naman naong og maligo na eh. Asa may lisod kaliguan ni Dapit Mar? Sa O? O di man, may lisod. Okay ra. Di naman ni siya libuan. Masako lang siya kunita na ni mo yung tiil. Pila ka minutes na nakasagaran yung kaligo? Taod sad kay ako man ni kaduha og nagsadon. Mura ta ning naglaba ana. Ya pag dry, Dry na sad. anam kay dryer no? Ano siya dryer. Naisa ng dryer eh. Di na siya ganahan humot. Suko. Suko dia bing. First coat na to, second na na. Si kanya sabon. Kapaspas di ay. Di aron na siya humot. Lahi sa ng sabon og shampoo Mar o maora. Maura. O nang Euphoria. Oh. Nagkatuwa ko man kay aron dugay siya mabaho. Dili paboritong shampoo ng CB Euphoria. Pangitaon ka ayo sib no. Kung gusto yan na mong badri kakao, ilain mo na yung baho. Hindi kayo siya mong ganahan. Kasi si doktora mo di kayo ganahan. Pasposa guys sa kaligo ni Bing Bing girl oy. Ay, init di kay siya tugnawon Mar. Na. Sisi na. Shower. Eagle shower CB at garden hose man. Sabi. Nabasa.
Again. Lubagan, lubagan. So, para dryer na naman. O, kaaliyahan pa ni. Kisi-kisi, Bing. Kisi-kisi, Bing. Kisi-kisi. That. May towel. Finish na? Yeah. Mag-towel pa. Oh, kisi-kisi again. Kisi-kisi again. Kisi-kisi again. Again. Tanaw ni doktora no na. Kisi-kisi na. Ano? Sibi, kisi-kisi na. Gi kisi-kisi. Kisi-kisi, Bing. Bing. Kisi-kisi like that. Good girl. Good girl. Tawil. Di ra ba na siya gana tawil? Suko. Ano ka na sana ibalik para sa iyang Sus, kagwapo naman ako ng bagong kaligo. Oh. Diet? ang iyang dressing? Tawa pa may schedule. Mamalhin na ta. Ato ari ay. Sige. Na dito ya dryer. Para dryer. Iinit naman. Ito na eh. Bali na sa dryer. Murag full coverage man yung kaligo aming eh. Abot na sa garden na ni Bing ay. Hadlok ra man na siya niya dryer. Nahulog. Narato, trapo lang. Trapo, trapo, trapo lang. Like that. Trapo. Trapo, karunga. Again. Trapo, trapo. Minutes up here. Here. Itaba man niya dryer ay. Taba. Hala. Ang sako. Sige. Ayan na kami na siya. Trapo. Kagwapa sa mong tualya si Bioy. Okay. Apat, apat here, apat. Maybe, apat. Tama ba ito ko? Apat. Maybe apat here, apat. Marami ko ito. Up. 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 Up here. Up. Ganda. Up. Up. Ganda. Galing.
Ben, sako, ben. Up, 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 up. Up here. Ibrahim naman na, uy. Apak, apak. Napay sudlay. Tapi na maugamar. Hindi bebe. Ano ko din maugamar ulit? Ugo na Hindi, ulit. wag pakay. Buka pakay siya. Hindi ro madras yan niya dry ko saba. Na. Basa Wala na. Ito sa niko ng tolya pero basa. Sabi Bebe. Kapungpung na ano mo. Kapungpung naman kayo. Kapungpung na uy. Kapungpung na kayo uy. naman ang tayo sublay diri niya masaka man siya. Kapingping na kayo. Kapungpung na kayo. Kapungpung na kayo. Kapungpung na kayo. Atak yung atak. Up. Up, baby, up. That. Good girl. Up. Up, only up. Up. That. Up, up. Tali, okay? Mga 1 hour, din na ako. Pagbilang. Hindi, atong i-zoom ang naong din. Hindi mo itong naong sa gaping-ping din. Ano yung naong sa bagong ligo? Ang naong sa bagong ligo. Asan si Ata? Asan si Ata sa bagong ligo? Dito, dito kamera. Dito kamera ang bagong ligo. Diba ako ibahili ko doon? Pero bago sa ito tayo, dali na kalibuan mo. Anong labong na kaayo, diba? Tapos na lang gabi. Tapos na sa kapit. Today, this is pretty girl. Apat, di, apat.
up, Ping. Up, up. Baby, up. Up. Hindi pa. Hindi pa. Doon lang. Up. Ano di taguan yan? Oh. Pwede mo ikot sa dryer. Kasiat, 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 kasiat. Kasiat sa maldita. Oh. Kasiat anong maldita ha. Oh. Kasiat anong maldita ha. Oh. Gusto mo ko na kagoping-ping. Oh. Nabagong ligo. Oh. Kumaw ni si Sibi. Bag-o ra jud nakaligo. Babay sa ato mga viewers. Umanam kang kaligo. Ready na for panahom da yung kilom-kilom si CB girl kay human na og kaligo. Thank you Bing Bing girl. Bye-bye. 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 Thank you Yaya Mar. Muna Yaya Mar. Oh. Bye-bye from CB girl. Okay, Bing. Thank you, Bing Bing girl. Up. Up, Ping. Good girl. Up. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.